Mingawa man kinabuhi. Uy, mamasero ko. May panggasolina ko. Ay, tama. Chatan din ako akong amigo din. Mag-shot, magkaba din. Panhiyo din ako bagong makailang ng babae. Katong si Destiny, katong meron ako sa resort. Tama, chatan din ako ito. Ganyan ako mga chicks. Para na ano ka uban sa inuman. Siguro yung balay niyo pare rom siguro. Daw. Pagbalaya ba? Lagi mo kang ulang rom mo balaya ka ni. Ano? Okay. Mo din yung balay niyo dito pre. O mo lagi ni ako gabangan pre. Ay mo rin day. Takong kay na 700 among binulan ano pre? May kay kuan nag-andam ako nagbaso ba? Gani nakadala po mig YouTube. Balik isa galon po. Alami ana YouTube ba oy. Gani Kini kay shot taron. shot ari ron. Shot malala. Siap malala. Oh, nasa kun man siya no. Utang na ko ni. Oh. Lingkod sa mo pre, lingkod sa mo. Sige, sige. Sige, salamat eh. Sige, Salamat ika. Si. Na ba ni iro ko diri oy. Ay, Okay ra ni. oo. Pre, unsa man ni sugdan ako ni? Sige, sugdan na ito na kay para kuan ba? Para dako lagi. Coba kita pre. YouTube kayo. Sugdan ba? YouTube. Kaya, Ako unang ginom. sige pre. Sige. Kuni kay sa ilasa. Tanaw na to ni YouTube gid eh. YouTube, lasang bleed. Pre, tilawi pre. Dagana na oy. Lah. Lagi na pugi andam pulutan ba? Lah. Lami no. Ambe kayo. Lami kayo. Komersial po. Ano? Sabi ko kay Ano pa? Ay, sara na ni. Pre, unsa man si unsa man ang kachat mo pre nga nagsige magkatawa. Ay, katong bag-o lang pasahero ato ni aging adlaw pre ba katong nagpahatod og resort. Ay, but Akong gikuan nga gilatoy no panhion ako diri. banturang Nagsyata. banturang sige katawa. Panhion ako pre, nasa ikauban nga chika pud pre. Chika pod. Sige ka na pre. Bagay kito si mga pre. Ala, patay oy. Sige pre Makita to nimo duha ra mong sila god wala may kang angkol. Oh. Sige lang. Ana, so pa, sorry na yun mo pa. Sige lang. Sige na kay paingon na daw sila diri daw. Ano pa yun daw sila pre? Ato panon ato Ang atangi na sa gawas mo kasi mo. si mo abot ito. Paingon na daw sila. Kapo lagi to day sa isa tato day. Kapo mo siya day. Dili jud ka magmahay day. So ato ron kita sa tag-try ka mga batak yan. Sige day. La ko may try ka good. Sa po na kagulungan dre, mega magkaya oy. Wa may siguro pasayro dre. Ay husto to ay duha dito, ako ani to matuon basig mo sakay dito. Ato sa Yan sakay Mia. Mamasayro kaya? wala ra ba, ito mo agi dre. Ay, ito patod na binilarong neck ya ba? Sige dali kay ulan na ra ba. Thank you guys. Dali lang Mia, babala Mia, tumi nilarong neck ba? Guwapo. Okay, dali ra dai mo. Oh, sige.
Pre, hangyo ya, papi ka pasto. Pwede ako na po. Pwede 40 lang. Sige. Ayun o, 40, gis lang. Ay, ayaw na ko. Luoy ba siya? 50 ba pamasahin na. 40 lang. Nakakakuha pa ka. Thank you ya, Dre sa Mia. Thank you ya. Asa rin mo ato? Hindi lang nila rumik. Parang mag-inom eh. Pwede masabay sa inyo ha? Ay sige ya, sabay dali ya. Come on. Bantay ko. Buwang ko ko. Bagay lagi mga day. Tuon ako day. Sige, sige. Ang driver na to. Kung sunod yun daw to. Oh, tara, rebaklay na day. Ay, nana siya. Rebaklay na day. Okay. Nari. Nari si Romy. Ayo. Ito na dahil sila nag Bay. Bay. Hindi mo kamo siya. Aw, kami na mag-inom niya. Diha ka. Oo, ka rin. Nya unsa man ay pulutan bay. Di po ka. Gilang kamula inom suba, kamula sinus pulutan. Igor kung tanaw sa inyo ha? Kato mapakyaw ka sa akong chika na mo. Oo. So say haya na to. Ay mo do. Chika pre. Gani oh. Di pakuyaw manggod ko nila dire ba? Ang opinion nga mo ban sa inyo ha kay. Oh. Para kaya kita po mo si kaya kita po sa inyo ha. Okay kay machika no. Gwapa kayo. Kul. Gwapa kay kul no. Ah. Dapat kaya. Papa mo. Bosa man.